Animal dyan akong bana. Wa pa dyan mo uli. Upat na ron kaadlaw. Gikan sa pag Valentine's Day nga wa siya mo uli. Animal kay dako, perti na ko laguta. Kay unta atong pag Valentine's Day, perti na ko excited. Nangandam na ko daan, wan ako namante. Nya, nagpahumot ako daan sa ako ang falalat kay para inig uli niya humot na daan. Unya, nagbilangkad ako daan, nagatubang sa among pultahan. Kay para inig abli niya, hansak na lang siya diretso. Kisa may mo hansak nga wa jud mo uli. Animal yak ban, asa ka ni siya padung ay nga ikaupat na marong kaadlaw wa siya mo uli. Asa ka siya aning mga adlaw nga wa man siya mo uli aning balay. Animal pinako. Bantay ka larang nako basta mauli ka. Pero kabiha sa wa siya mauli upat na adlaw gikan sa pag Valentine's wa siya mauli hangtod karon. Asa ka ni padung ni akong bana? Kinahanglan mapangita ako ni sa ako ang boy-boy nga si Boy Pihing. Asa na sa dekha ni ako ang boy-boy nga unsa namang orasa pa na ako? Sana man unsa namang orasa nagsusunod pa mang banig nimo nagdukta pa man ka? Babi ka ma'am kaning Valentine's Day ma'am nga nagkakaitan mga uyab sad ba? Sabi, asam na si Sir ma'am katong bana mo katong putot ba? Mao gani na ako problema. Kay pag Valentine's Day, perte na akong pangandam dire sa amoa. Oh. Pahumot ako sa akong falalat si Babe ka nga Valentine's Day mangandam jud ang Mao mga gani. babay. Oh. Kisa may mohansak nga wa man maabot. Unta ato naabot sa ato kay para ikaw lang pud akong pahansakon. Nga, ayaw ma'am kay Aw. kinanglan kang Sir gina ma'am katong Ana mo yan sakto. Nya Oh. karon ako ipabuhat nimo. Pangitaa dito imong sir kay basin og wa ta kahibaw na unsa na to siya. Upat na ra bak adlaw gikan sa pag Valentine's Day wa siya naabot, awa siya uli. Basin og naana diha sa libon-libon ba basin na baho-baho na ron. lisurar pa pangitaw ni mong bana mamay kay pati pututa gamay kay ba di kay makitan. Mausad pero Pero ako na pangitawan mo pangitaan jud para. ma'am na akong trabaho. Oh. Sige Sige, ha? sige ma'am. Ayaw balik diri wa kay balita ha. Oh. Sus, awa na jud ang bana. Basta may bawaan ako nga naay babay. Putlon di ko na iyang halipay lagi. Patay pa niyo uli nila. Matay na. Yung ako yung uli mo ang Valentine sa maghapon nga nga ako masawa. Kaya nga na dito siya gitip. Yung dili mo kung ganahan mo makigit unta niya. Wa magikasay timid. Wala ka diya mamatay ka. Yahak na. Asa man yung papa mo pare na ko. Nang to kay hangyo niya kay wa kam sugot aton na ko mangyo niya kay bisin siya mong sugot. Unsa may hangyo ina? Secret daw na unsa man yung taon ka. Ay, Pre, musta na mo si Langga? langga nawag nimo langga Oh. ang tawag niya sa imong anak. Oh. Ya, musta naman ko? Okay, so na mangini imong ugangan pre, naabay ka ang imong ugangan pre. Mas Okay. buwang pagkagnaw sa imong ugangan pero misali ko nimo. Ana magini basta natay mga kwan iguwa mo kita basta naagi tay mga problema sad. Pero akong na problemahan kini akong langga. Mga asawa gi kani. Siyempre, pero mo kay kuning uli sa mga Valentine's gahapon. Ako na ning natadatahan nimo una ti kay piso daan. Sugma na lang ang 99. Grabe sa piso. Kaya mo Usay pagtuon mo ni akong anak. Lulipap. Lulipap ni yung pagtanaw ni. Imo lang bayad piso. Ay na manaagod na unsa man taong kang importante karon nga maunhan ti kada piso kay para nga maangko na nako ning kasi niya. Grabe ya. Pre, ang pingi ba yagi pre ha? Ang akong anak pre. Mo ina sa daan mo ugangan. Ma, Ang ayana mo patyon tani. Patyon tani kung maabot itong kwan na ba. Ay, kini. malas kayo siya nga sa ugangan. Nakaanak Ay, kayo. ayaw pagkatawa-tawa diha kay di pa ilalim ni kami yung una. Bantay gino. Imo ang ginang barugan gini imo ang istorya nimo nga masawa di ka sa akong anak. Siyempre naman, katong akong asawa, batag sugton ako ni imo ang anak, usilon ko to nito. Parang wanay dagal lang, wanay magita ba? Ug imo putong pusilon. Unya nakay kagasto diha nga piso magigihatan nimo para palit og lulipap lang akong anak. Balang mabaho to siya, basta kay, ano yung mga anak kami, yung kailangan. Yawas. Grabe si Imo naman gid ko. imo gid gitingob ang tanan. Grabe ako ugangan, pre, papa, nagkarimar. Abi sa tiyan ka. Nakakuan ka nga ako imong amahan. Siyempre, Dako kay kagkahayag. Kay tao? nangit-ngit, ginoong tanan. Sir, sir. Sir. Yay, si Sir naam day. Ya kaila kay Kristo. Murag na ani. Ay, nagtapad-tapad pa sa anak ni Ernesto. Kaya akin eh. Sumbong ka ning mambe.
magbugha ko daan kay para inig-abot sa akong bana. Pagkukon to na ako. Ma'am, nakita na ako si Sir. Ma'am, Nasa manon? nalito yung Ernesto ay. Nagtapat-tapat sa anak ni Ernesto katong tambok kayo ba? Nya, Dali nga naman siya nga. Iya ko na kampusilon. Kay, mao naman to iya ipuli. iya kong pasilon para mamatay ko kay para wala na yung mangita niya. Para maangko na niya anak ni Risto. Oh, Mao ba? tambok kayo ma'am. Sige. Mao man ka nga iya kong pasilon. Oh. Bughaon to na ako sa daan. Tumura ba to na ako? Bahala na tong pututa ko. Hindi pa. Sama. Mao na ni klaro pre pa. Laro na. Isa kay parang maangko na gyud ko ning imuhang anak nga si Langga nimo. Iso mo ta kong kingon? Akong singkon para no bitay singkon ni kuwang Abintahan ni kay maliman ni netbook na lollipop ani mapalit. kana. Karon? Langga mi tawag mo nga. Ako sweetheart na akong tawag mo. Bisig wala ka kon musda. Sweetheart. Labi kayo. Sweet bitaw. Pintaha gini. Sweet bitaw na imurong resulta ni muron. Lagi. Ay, Pag sige, paano mo siya- reklamo kay kari amangan. Dapat malipay ka kang imong mahimong umagaron kumpare ra nimo. Lagi. Suon na dali kay ibaw nakadaas kun sa batasan. Di ba? Naghilom diha, uy. Ano man suktan ko ko sige. Ay, dili. Unya na tika sugtulog. Imuha na itong mapatay mo. Amo ba? Ba't ba dali ko sa daan ay? Lisol kay nasi karibal. Pati ito Lisod mo ka, daan. ayun na. Ako sa dino. Mayo. Pati ada yun! Pati ada yun! Patay! Nagdagat Eh, sa baka- ang iyong asawa. Kanang pat yun ang hiro ba? Ang hiro man sa yan Pero, yun. kay balo ba ka? Ha? Nga pag sa badura ko naghuwat-huwat ni mo dito sa balay, nangandam ko daan na ako na ning gihugasan akong palalat, ipahumutan akong Yeah. palalat. Ay, Nga naman sa imong nagbilangkad pamo. na ko daan sa tubangan sa pultahan, kay para inig-abot mo, mahansak na lang ka. Lab. Ang kanang ko nang imong palalat may pis. Kari kay iyang palalat. Tambok. Kisa man ko yung panipis, aning ito ron para Ako na panipis, yan, ano no? ha? Ay, no, din pat yun. Laba. Dahil iro mo yung kumpat yun. Ha? Iro? Diri lang ako kugangan. Iro ba? Ang atay.